Hello guys, welcome to my YouTube channel. I'm back, si Teacher Sabina. Di ko na mi puro galaroy-laroy pamidiri kay lami makaadyo og byudo Lambi ka jud kaadyo Ang na birthday nagsoroy-soroy pa una. Birthday sang pag-umangkon si Angelica Ayuban. Yan. Indot jud siya guys, ang porma. Ayaw ko bijai pa. Porma pa para lami jud porma pa. Ang clouds ba na? Di tanawa sa ubos to Tanawa guys, naran lami jud porma na para kayawa. Aran nindo tag porma. Nagsoro-soro mi diri kay. Ang saro-saron pa alas 5:30 na. Alas 5:30 sa hapon. Lami jud porma guys. Dahil ka dyan yung kinabuhi nga bukid na unsa ka presko sa hangin. Tanawa ra nangis sa bungtod mi kuya wala mi forma para minduta gajud guys. Lami gajud kami naoning nasa bukid, presko ang hangin. Sure daw ko, sure naning ikaw was intan ko guys, pa relax kay parang magajud ka laay sa bahay. Ayun na pagpalayo pa. Tayo biya kayo magpaklibak-lay kapuyon ko. Kanami jud ka guys. Indot jud ka ning lugar nga kanang bugnaw na preskong hangin. Parang indot ka guys na asos asa ka na ang pagbuto. Ang jud porma. Dami sa bungtod kana siya daw kaadyo sa ubos. Daw kaadyo makawala sa problema, mawadi ka marakag ma-relax imong isip, imong nahuna kay kung naka sa syudad polluted air ba ya indot nagijid kaadyo diri guys, karong pamilya kasuroy diri makawala sa problema. Tay baka to basta pa ando taga jud kaadyo naapres ko ang hangin. One eternity later. Nauna mig abot kami ang unang bisita, una po mig taon. Birthday ni Day. Kisang birthday? Oy, isang birthday ba? Uy, kisang birthday. Amang taga. Eventually. Ang sa enjoy. One eternity later. Nindot kayo tuara ang birthday. Kani siya family rami nga mga bisita wa na lain. Isod ba jag pangibitar ta. So di pa ko diri wa pa ko madto kay wa ko mampod. Ang nag-birthday guys, pag umangko nako, diya akong maguwang kay nahinong ko gasuro-suro, galaroy-laroy pa ko kay wa pa may kaon. Manang galaroy-laroy ko kay nahinong ko sa mga buwak, kakugihan ka lalaki. Pero grabe kakugihan, rahang buwak. Diya, si Jadi wat sa nanay nga mahilig ka buwak. Galaroy-laroy ko. Diya dahil diya mga buwak, mga nindot. Diya naka-income na ba diya anak guys? Kay mamaligya mo po siya mga buwak. Antos merkado mga tabo. Diya
Ug wala ija ha, mangumpara siya. So na ijang mga pangpating, na ijang gipang lain o gulay. Diya og naapay, wa pa ija ha, di pa po ni siya ibalidya. Manang naglaro-laroy pa ko kay naghuwat pa ko og agdahon o kaon. Asay di makaunan eh. Ano, happy birthday. Ani kandila makaon. Taba. Mag-pray ta, tapos sakto blow after. Ay, Uy, ang makanta ni makanoon. Kadidi di kanta. Happy birthday. Mana, tuyo. Kan. Kawan na.